Sa ikatulong semana na Karong Buwana, ibalhin ang mga vendor sa bagong Merkado publiko sa Mandaue City. Samtang ibalhin daan ang tanang mga manindahay sa daang Merkado. Usa ipahigayon ang groundbreaking sa Tukurong Government Center. Si Chona Carion sa report. 98% nang natapos ang Bag-ong Mandaue City Public Market. Gipahibaw ni Attorney Danilo Almendras, ang City Administrator, nga finishing touches na lang ang gikinahanglan. Nasayran nga nagsigilag kauswag ang pagbalhin sa Bag-ong Merkado tungod sa giingong kalangay sa contractor niini. Aware naman ang contractor ani nga dunay mga consequences sa delay. Gitakda na karon nagyong buwana na ang pagbalhin sa mga manindahay sa New Mandaue City Public Market. Moabot sa 1,600 ka mga manindahay ang mapahiluna sa maong public market. Gibanabanang mobalor ang proyekto og 380 milyones pesos ang katukuran niini. Mahuman lamang ginarong buwana. Kung mabalhin na gani ang tanang manindahay, mato ni Almendras, ipahigayon dayon nila ang groundbreaking sa Tukurong Government Center. Chona Carion, Balitang Bisdak.